Kayno nang tawri se ha. Se, thado. Ay chat ke ba. Kay chat pa. Oi. Tumilin lo. Tumilin dum lo. Karino hai bani. Nang na khali se ngon ha. Puli ba khuse. Thado oda. Ay, kem khangde. Nang ay bunung si haraga. Atopa ka karigi. Nang na luhong na ba silibno. Maduro, nang na ay nung si harija. Ha? Nasana sinjabane. Adubu hojikti matam hele. Kay kanaruni wati tawnada. Ay batado. Karigi matam henba. Adugora ay kem khangde. Nang ay gini, ay gi. Aduga nang sa ngasi ay ngonda haujimak ay na siya laban. As. Kayno da. Nang hai duba. Ay sa wara put pudorabane. Miyam na khanaraga ay bu kayo na hai gini. Khangde ay amta. Nang ay gini di ay gini. Ibani ngasi siya laban. Aduna na kutse thado o hai da su. Hai yeng thado putaba. Chan da dawu yam sol kan. Ay na hai sini nang tumileo. Pamung sidagi kari gumab ta leng bero. Nang ay na hai sini nang tumileo.